ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, saulog karon sa simbahan ang pista ni kinsaman Santa Monica. Kailan mong Santa Monica? Inahani ni San Agustin nga magpista sa ugma. O niya ang iya aning virtues nga nakapa-convert sa tanang mga tao suod siyang kinabuhi, labi na gid siyang bana og ni Agustin, mao ang iyang pagampo og pagsigig hilak ang iyang mga luha. Mao nang importante kay nang mohilak ta. Iampo nato ng ato mga katawhan maka-appreciate unta kung magsige na sila hilak, dili mo reklamo kay mao nay epektibo kayong makapahumok sa mga bato nga kasing-kasing uban sa grasyas Ginoo. Iampo nato ang ato mga leaders nga ang mga kasing-kasing mura nagbato tungod kay di na mobati sa mga panginahanglan sa mga kabus nga unta mahumok-humok og mubati na unta og muhunong na sa ilang pagsigig pangurakot sa mga kwartas nasod, labi na gid dinhi sa atong nasod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga humok ay kasing-kasing nagsigig hatag nato sa ilang suporta pinaagis pagpamalit aning mga slots, paghimog mga donations dinhi sa atong parokya, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang kabalaan sa kinabuhi. Si Santa Monica natao niadtong 331 or 332, namatay pud siya 387. So pila may edad niya, basig labaw pang imong edad niya. Ang ako murag labaw na ko sa ang akong edad, labaw na siyang edad karon. Hinaot unta mas maparihas-parihas ta niya sa pagkabot sa kabalaan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, maghuhupay sa mga naguol nga midawat nga maluluyon sa mahigugmaong luha ni Santa Monica sa aron mahibalik ang iyang anak nga si Agustin. Itugot kanamo nga sa pangaman ni ining duha, basulan unta namo ang among mga sala ug madangat namo ang pasaylo sa imong grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, sa walay duha-duha nahinuban pa ninyo giunsa namo paghago.
Nagtrabaho kami adlaw o gabi aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamo ug ang Dios mga saksi namo sa kaputli, sa katarong ug sa kawalay apan sa among pagpakig-uban kaninyo. Nasayod kamo nga ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan sa iyang mga anak. Gidasig kamo o gilipay namo o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi nga makalipay sa Dios nga maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian o himaya. Ug among gipasalamatan usab ang Dios kanunay kay sa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe namati kamo o gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundili iya gayud sa Dios, kay ang Dios nagbuhat diha kaninyong mga magtutuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa kahilad man, tua ikaw dito.
Ginoo, manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, sama kamo sa mga panteon nga pinintalag puti nga maanindot tan-awon sa gawas apan sa sulod puno sa mga bukog, sa mga patay ug sa mga hugawng butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaaron ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, nagbuhat kamo mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta ug giadornohan ninyo ang mga monumento niadtong mga maayog kinabuhi ug nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat, ni patyon ang mga propeta. Busa, giangko ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa, padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kasagaran nato magtan-aw gid ta nga ang usa ka tawo alaot kon mataktak sa trabaho o dili ka eskwela o masunugan og balay o kaha masakit og cancer stage 4. Murag tan-aw nato, murag dimalas kaayo ang tao ngayon ana, no? Or pariha karon si General Torre tulo ra ka buwan wa kabot og tulo ka buwan nga isip chief of PNP gi tak-tak na, murag makaingon ta pagkaalaot. Or pariha ba ka ni President Duterte nga gipriso na ron tuwa sa dahig, pagkaalaot. Or pariha ba ka ni BP Sara nga gi-impeach sa Congress, pagkaalaot. Nya kay gi-absuelto man sa Supreme Court. Unsa man ito isulti? Swerte. Ana. Or pariha baka nato dinhi nga nagtuo na ang ato mga atop uban, ang atong kisami nga tangtang, pagkaalaot. Nya karon kay naa na may mga repairs na nasenidon nito mga TV, unsa man sad? Pagka-swerte. Sige tagbaligyag slat, wa mahalin pagyud ang tanan, unsa ito isulti? Pagkaalaot. Nya kay naa na may namalit, pagkaswerte. Mao na itong gitan-aw nga swerte, alaot, ana, basta naa kay kwarta, swerte, wa kay kwarta, alaot, healthy ka, swerte, masakiton ka, alaot, nindot kag naong, swerte, piyanga kag ilong. Ambot lang, swerte ba na? Buutan kag bana, swerte, mangulata imong bana, alaot, dimalas, top notcher sa board exam ang imong anak, swerte, hagbong sa board exam, malas, dimalas. So sa Ginoo day mga igsoon lahi ang iyang gisigihag balik-balik nga alaot kamo, kana gidi ang tigpakaaron ingnon. Ang tigpakaaron ingnon.
Iya gong gi-equate mura mo mga pantiyon or mga nitso. Tayo mga nitso dito. Unsa may sod anang pantiyon o kanang nitso? Mga bukog o mga bagong patay, sorry ha sa mga maminaw. Mga nangalata nga mga unod nga di masingo. Hugaw kayo. Pero sa gawas, matod pa ni Jesus, pintal-pintalan, i-granite pa, i-marble pa, pagkanindo tatanahon na hapsay kaignaong, pero gimong okbol, stila, to aday dili masingo, dili maatubang kay perti hugawa. Gilingay mong tupad. Nakumusta ron diha sulod nimo. Pangutan na ba? Nakumusta mo ng sulod nimo? Sige, pangumustaha ba kanang naasod niya, nindot makay nagnaong, sinudlay ginang buhok, uban pa magpa-parlor pagyod, pero kumusta mang naasulod nimo? Wa ka magpakaaron ingnon. Dili ka tigpakaaron ingnon. Sayo-sahay mo diya, bantay lang yun mo. Oy, naidaghan, tigpakaaron ingnon. Sa ato rong katilingban, hisgutan nato atong gobyerno. Unsa may tan-aw niyo sa ato mga leaders, tigpakaaron ingnon o matinud-anon? Sa gobyerno lang o sa tabat, tigpakaaron ingnon o matinud-anon? Sige, gubot na mo diya, bahala mo diya. Sa atong simbahan, kaming mga leader sa simbahan karon gikan sa Santo Papa hangtod gyud sa mga organisasyon nga mga leaders, unsa man tigpakaron ingnon o matinud-anon? Ay lagi mo pagsigig lalis diha, so tilangon mo. Mga igsoon, subo palandongon, daghan kayong tigpakaron ingnon sa atong katilingban. Apil na dinhi sa simbahan. Hisgot lang tagamay ha. Pagkumpanya ni President Marcos kadtong ilang unit team, ang usas gisaad 20 ang kilos bugas. Wa gyud madayon. Nagpakaaron ingnon. Kadtong diha siya suna nga niingon siya 5,500 ka flood control. Pag 3 days after nagbaha og maayo, wa di ay flood control. Karon 40 ang dagkua sa kanini ang scam sa flood control, billions di ay. Nagpakaaron ingnon. Unit team, wa dangatig usa ka tuig, enemy team. Nahimo ng Team Marcos og Team Sara Duterte. Team Bongbong Marcos, Team Sara Duterte. Sa una, mag-inisahay sila sa ilang kamot. Ang resulta di ay away to the max. Resulta pas impeachment sa iyang gikuptas kamot. Ingon sa siya, why impeachment mahitabo kay di ko gusto ana. Unya dito pagdangtag lag pila ka buwan, impeach na di ay. Tigpakaron ingnon. No? Ato sa tong hisgutan ang katong niaging administrasyon ni ingon si President Duterte, war on drugs, bantay lang mo mga adik o mga poser. Unsa man nagpakaron ingnon o nadayon gyud? Ingon siya, kamong mga NPA, kamong mga komunista, sakaon ta mo des bukid, war against terrorists. Nadayon? Wa. Kamu na lang check. Ingon sa siya, build. Kinahanglan dagkuo na to ato mga dalan, konkretoho na to ato mga dalan, himuan na to taytayan, ang mga angayang himuang taytayan. Nadayon, wa. Baka mo na lang sa check. Ingon siya, atong inkrisan ang mga sweldo sa government officials, labi na Diyos mga pulis. Nadayon, wa. Kamu na lang lagi check lagi. Ay mong pagtingog diha. Mao na, atong i-check. Kami sang mga pari, i-check sad mi, o kung say among gisulti na dayon ba.
Niingon ko nga pamalit mog slot, tukuro ni natong mga butanga. Sama dito sa San Vicente Ferrer, nakuusbo ni atong simbahan. Pamalit na mog slot, na usab wa. Ayun lang tingog. Tukod tag kumbinto, ato pang butangag elevator, palit lang mog slot. Natukod wa. Napay utang. Pero natukod. Tukod eh. Karon dinhi ningon ta palit lang mog slot. Di ba taura ni natog TV dinhi butangan pa nato diag hilifan nabutang wa. Wa pa. Oy, sugda na karon ana na deliver na ang tulo ka hilifan. Nya itiwas tog deliver ang ikaupat karon. Pakpak. Nya mosugod na diha og himo pagbutang ato. Sunod adlaw mapalid na ng inyong mga brunda. Di ba tayo hinainayo la sa nato patuyo kanang igo lambang mo. Wang alimuot ba. Nya nagplano ta nga maghimo ta og bag-ong adoration chapel natukod wa. Plano ta nga maghimo tag bag-ong CR kanang dili na ta mogawas anhin lang sa sulod aris altar dapit ang CR. Matukod wa pa. Maghimo tag bag-ong social hall kana maka-accommodate og 150 persons nga kanang air condition gyud. Natukod wa gyapon ana. Ato ning ayuhon ato mga bangko ninduto ni nato. Natukod wa gyapon. Unsay rason? Kay wap amo mamalit og slot. Nagmeeting nami sa atong mga consultant na architects kagahapon, more than 2 hours mi nagistorya og naa na ning akong gipanghisgutan, ila na ning i-plot nga ato na ning anam-anamon og buhat depende sad sa atong pagpamalit og slot. Og atong iampo ang atong mga architects di lang nako hinganlan usa ni sila ka grupo na sila'y firm na murag mo ni ilang panginabuhi ang paghimog mga designs, architectural designs, pagfacilitate og mga projects inana mo ni ilang negosyo pero dinhi sa atong parokya ilang gihatag as free og ni-promise sila tanan nato dinhing developments nga nagkinahanglan sa ilang pag-alagad o pag-supervise free of charge. So ato nang iampo atong pakpakan nato mga architects. Salamat kayo. Di lang hinganlan nato pero kaila na mo ana nila. Niya ato sang iampo ang atong mga donors no. Natay daghang mga plano dinhi, dagkong mga plano. Unsaon man aron madayon ang mga planong nindot nato, unsaon man aron dili ra kutob sa atong bakba. Tan-aw natong kinabuhi sa mga santos, kinabuhi ni Hesus sa mahal nga Birhen Maria. Giunsa Manila nga ang ilang gisulti na himong tinuod. Matod pa sa unang pagbasa ni San Pablo, nakita ninyo nga sa pagsangyaw namo sa maayong balita, naghago mig maayo. Naghago mi adlaw o gabi aron lang dili mi mahimong kahasol ninyo. Dili mi mahimong kahasol. Naghago mi. Pasabot di ay kini di ay mohago ta, moalagad ta nga dili ta magsigi og pangayog bayad sa atong gialagaran mao ni ang unang timaan nga matinud-anon ta sa atong gisulti. Pero magsigi na lang tag pangayog kwarta ang atong hunahuna unsaon aron ta makakwarta kanang mga leader sa simbahan man o sa gobyerno nga inighimog project ang hunahunaon dayon nga makakwarta ko ani kana dili na matinud-anon. Nya mailhan na nato ang mga leaders nga ang kwarta mo igihuna-huna mga tigpakaron ingnon. Kaya nga naman, ang ilang project, substandard, dali kay mga guba. Ang uban, ghost projects.
Pero ang ilang kinabuhi, millions, billions ang ilang gi-enjoy, makapamalit pag nindot kay mga sakyanan, mga houses, ug dagko kayong mga events ilang kinabuhi, mag-concert, mag-travel, purtig yung haya-haya, mamalit pag ilang mga private jets or private planes. Ana. Pero ang ilang giatiman, nangabuslot ang atop, nangato, o nangaguba ang mga karsada. Ana siya. Pero kaning mga taong matinud-anon na leaders, sama sa mga santos, sama nilang San Pedro, samang Jesus, sama nilang Mahal nga Birhen, sama ni Santa Monica, San Agustin, Santiago Apostol, o uban pa, mga matay na lang ni sila, pobre lang gyapon. Wa lang gyapoy kwarta. Sila St. Francis of Assisi, San Roque, San Isidro, mga matay na lang, pobre lang gyapon. Pero ang ilang gibilin, dagkong kapuslanan. Sama ni Jesus, namatay nga pobre, pero gabilin og simbahan na karon daghang mga kalag ang naluwas. Santa Monica, namatay nga pobre, nagbilin og anak nga nahimong obispo og nahimo pagid natong usa sa mga great doctors and saints of the church. Di ba? Ilingay mo tupad. Ing nagmamatay ka ugma, unsa kay imong gibilin? Ina ba? Ing nagmamatay ka ugma, unsay imong gibilin? Nyag moingon gani ka, daghang slots. Congratulations. Mamatay ka nga daghang slots. Wa kay balay pagkamatay nimo, wa kay sakyanan, wa gani kay dungog, kay gitamay kas mga tao, pero ang imong gibilin gipahimuslan hangtod pa sa nagtamay nimo. Naman tay mga leaders atong katilingban nga gitamay, gisaway hangtod karon, pero ang ilang gibilin sa atong katilingban, labi na dinis atong nasod, gipahimuslan nato kitang tanan hangtod karon. Usahay mawatay uwaw, sige tagtamay sa tao nga atong gitamay, nya sige tagpahimos sa iyang gihatag ug sa iyang gipasiugdahan na proyekto nga napahimuslan sa kadaghanan. Lingi-lingi ay mong palibot basig naa kay gisaway diha, unya gasigid ay kagpahimo sa iyang gibuhat. Samahan panangtan, naabaroy mayor dire, naghimo og karsada padung sa inyong lugar, nya kontrapartido nimo, sigihan nimo og saway, pero sige kag subay sa karsada ang iyang gibuhat or gipabuhat. Wa kay uwaw. Sige kag saway sa former president, nya sige kag agi anang karsada nga na igo siyang build og kanang mga taytayan nga iyang gipanghimo nga mga nindot kayo. Sige kag saway pero sige kag subay. Sama na. Uy. Okay lang. Nasiga-sigig saway na to. Ako, sigihan kong saway. Tamayon pa ko, hastas akong humili. Pakauwawan pa akong humili. Pero, sigig pahimos sa resulta sa atong humili. Kani di ay mga sigpalit og slot. Tungod man na kigasigi ko guwali. Kaya wap ako magsigwali, adi sad mo mamalit og slot, no? Dili ay. Pero naagi magsigig saway, naong ning paria. Pataka lang sulti. Sige lang, pataka lang sa kong sulti, pero nagpahimos mga slots na atong nadawat. Di ba? Congratulations sa namalit og slot. Alaot kamong gasigig saway, nya sigig pahimos. Muna magsigig ka og yaw-yaw, pero nagsigi kag pahimos, alaot ka. Di ba? Sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, tigpakaron ingnon. Okay, tapos ang lingi, babe. Tapos ang lingi. Ingna, sugod karon, din adjud ko manaway. Ay nagyog panaway. Nyag sawayon ka, hilak lang sama ni Santa Monica. Hilak lang. Insultohon sa iyang bana, kay perti man ko to, mga bit man gitong iyang bana. Kanarabang bana nga mga bit, isog sa kay nastanan. Usa lang, abisag kanang asawang mga bit,
isog sa kay na motong asawa ni Banang Monica. Kinto gi si ato kay gamay sipyat, singhag, kulata pa kay nangambit man, adulterer man. Ana. Pero si Monica, hilak lang. Na-convert yun tanan. Mo na, di ta manaway, magsigi tag-alagad. Di ta magngandoy na bayran, di ta mangandoy nga daygon, pero magsigi tagdaig, magsigi taghatag, o kaayuhan sa tanan. Ug mao ni mga igsuon ang makapawagtang sa kaalaot, dili ta mahimong alaot, ang katilingban sad natong giatiman, dili sad mahimong alaot, mahimong malampuson og mabungahon ang atong mga kalihukan. Hinaut unta, maunay mahitabo sa atong pagkuyog-kuyog dinhi sa parokya ni Santiago Apostol dinhi sa Compostela. Hinumdumi lang ninyo kanunay ang akong gi-introduce nga principles kadtong Trust Cebu. Nya i-check nato ang atong kaugalingon kung naa pa ba ta niining maong gabayan. Unsa toy meaning sa trust? Transparency, religiosity, unity, service, and technology. Napabata sa right track? Nya ang Cebu, unsa gito? Clean, economizing, beautiful, and useful. Naapabata sa iyang right track? Og naapagani, padayon. Og wa na gani, please, hunong usa nya i-check. Hain na ni, basig kinahanglan ta monitor. Ana ha? Magtinabangay ta ni ana. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Ginoo naghatag kanato sa tanang grasya, apan mahimo kitang alaot tungod sa sala. Mapaubsanon kitang muingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga diha sa atong pagpuyo, isip mga sakop sa katawhan sa Dios, tumanon unta nato ang mga gipangayo sa ebanghelyo, pinaagi sa atong makanunayong pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangin ang among mga pagampo. Ngalikaya nato ang pagpamuhat, pinasaykad sa atong tinguha, nga mapahiuyon o sa pagpakaaron ingnon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagalinghugi ang among mga pagampo. Nga sila nga nawadag kadasig tungod sa atong mga bating batasan o kinaiya, mubalik sa pagsimba tungod sa atong nabag-ong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton, makasinati sa makaalin nga kamot sa Dios, diha sa ilang mga pagsulay, ug mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga mihalinan, gikan niining kinabuhia, madawat na ngadto sa kahimayaang tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata ang among pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kini ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkay paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dungga Ginoo ang among mga pagampo sa pangama sa imong mga santos, bantay kami aron mahimo untang takos sa pag-alagad sa imong altar. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo na bayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panigingnan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya ug busa uban sa mga anghel ug sa tanang mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kalitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kalitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, Si Kristo mabalik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, Santa Monica, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Oh
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Kordero Diyos, sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios Amahan sa tanang kahupayan og kalinaw, itugot nga kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa piyesta sa imong mga santos ni Santa Monica alang sa himaya sa imong ngalan, og nikalawat
sa sakramento sa imong bugtong anak, makadawat unta sa pasalig sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Ngato lang likayan nga dili ta alaot sa matas Ginoo. Ato gyung likayan ang pagkatig pakaaron ingnon. Nya aron dili ta mahimong tig pakaaron ingnon, magsige ra gid tag palit og slots. Ngano man aron dili ka magpakaaron ingnon nga way kwarta unya naa di ay. Muna salamat sa namalit og slots, wala pa taroy update pero ugma na lang to i-update ang atong mga slots. Ang atong Grace tag 100 pesos per slot, nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Nya ang ato sad nga PPSC dinhi sa tong parokya tag 100 yapon per slot, nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. Nya pahinomdom nga ang atong Alliance of Two Hearts Vigil karong September 5, first Friday sa September, alas 9 sa gabi magsugod ang confession of rosary o niya misa alas 10 sa gabi, niya vigil dayon alas 3 pasado sa kadlawon ang aurora, niya ang closing prayer mga alas 4. Padayon sad mog support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod na naniroy mga 263,000 ka subscribers. Nya padayon lang mo og view, like, share, subscribe kada adlaw kay makapaspread tag padayon sa atong pagwali og mga misa og labaw sa tanan sad maka-income sa tagamay para sa ato dinhi mga charitable expenditures. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.